Go, wala pa go. Sige na din. Tanya, ayaw ka muna na Tanya. Kita ko Tanya, ha? Oy, wala na. April na sa grupo ni Gigi. Sige, Ablene. Ablene ang teksto sa Esther, Kapitulo 3, versikulo 10. Dayon, pangitaa ang ikasilang na word. Go! Esther 3:10. Ikasilang na word. Ang nakauna, kay point. Okay, ang nasa kanay ka word sa Esther 3:10, sing-sing. Okay, 1 point sa grupo ni Kaya Ring. Okay. Sunod. Oy, faster dito sa grupo ni Gigi. Sige. Sige, ang ikaduha. Ikaduha nga teksto. Ablehe ang teksto sa Mikias 2:8. Pangitaon ang ika-21 nga word. Go! Mikias Kapitulo 2:8. Ika-21 nga word. 2:8. Ni Jay kay 10 ni Shaq Oto. Wala. Si Sagal Bernie, wala. Sige, sige, ikatulo nga teksto. Wala. Di ba ni Philhealth Good, ma'am? Sorry, ma'am. Sige, ikatulo nga teksto. Ablehe ang teksto sa Hageo 2:12. Pangitaa ang ika-19 nga word. Go! Hageo 2:12. Ika-19 nga word. Naratol! Ito ka na energy. Daniel. Gamay naman dyan ng hangyo. Silpon, silpon! Pwede naman eh. Pwede na siya. Pwede na. Okay. Pwede na. Pwede na. Madam, di ba yung mga ng cake? Nakaon na sila kay Edwin. Daon, ang grupo ni Kuya Ray. Again. Ay, kayo. Oh, 3 points. 3 points na. Wala, wala. Kumpiyansa ka nila kagabo. Wala ni kisabot. Kaganina rin ako gibuhat. Wala si Kuya Ray pag-imuan. Wala. Kamera ko ni Chuchin. Promise. Wala, hindi man. Sige, ikaw pat. Ikaw pat. Pangit ablehe ang teksto sa Genesis 43:29. Pangita ang 21 nga word. Genesis 43:29.
ika-21 nga word. Go! Ika-21 nga word. Oy, sa ako mo doon. Itunol yun ako. Itunol sa ako. Itunol sa ako. Let's go. Sige na, go. Sige, 1 point natin ba lang? 0 ka ilay. 3 points kila ko yung ring. Sige na, present. Kay katulong naman mo. Sila Sige, isa. sige. Sunod. Hable ang teksto sa Zacarias 9:15. Pangita ang ika-35 nga word. Zacarias 9:15. Ika-35 nga word. Go. 31 nga word. 35. 35. Panaksan! Itunol sa ako! Itunol sa ako! Sige, 2 points! May lahat. Pag-iwali daw kalihong niyo palaksan. Wala, ay grabe. Okay, 2 points kay Kani! Ay, yung grupo. Atas mo na. Ay, kaya mo nila. Abas mo na. Tomo. Sulat ko rin. Oy, paglinya mo mo straight. Straight po mo ito nga. Kaya para tingin mo lang yung mag-doon na ako. Nagtunog. Sige, sunod. Able ang teksto sa Judas 12. Ika-46 nga word. Go. Buda. Judas 12. 12 lang. Judas. Judas 12. Ika-46 nga word. Ika-46 nga word. Mali. Mali. Oh, tama ka. Okay. Sa grupo ni Gigi, 3 points na. 3. Tayo na ha. Kuya Ray. Kuya Gigi, tayo na. Ilan, ayaw kong kasurrender lang. Ayaw kong kasurrender. Kaya pala yung pag-upat. Kaya pala pag-upat. Pag-upat. Sige, sunod. Sunod na teksto. Hable ang teksto sa Santiago 1:23. Ika-21 nga word. Go. 1:23. Ika-21 nga word. Go. Salamin! Salamin. Kani. I check out.
nga word. Physical. Ezekiel 24:3, ika 24 nga word. 4-3. Ano, tres. Ikapila? 24. Masama. Kaldiro. Kaldero. Kaldiro! Dara. Grupo ni ano ni JJ. Ni JJ 4 points. Kurang ako, yabi ko pataklubin. Ay, grupo ni Kuya ni JJ 4 points. Okay, Grupo ni Kuya rin 4 points. Gani. Ikasiyang na niya, ikasiyang. Kuya na ano? O, paminaw kay kanay na ni. Ganay. Ikanay. Nahanyo ang grupo nila. Tagal po daw ninyo sila. Kuhan. May asset dito. Sige. Abrehe ang teksto sa maghuhukom 18:30, ika-13 nga word. Dalon ko din sa kuha. Unsa daw? 18:30 sa maghuhukom, ika-13 nga word. Ika-13. Jonathan? Dalon sa kuha, dalon. Dalon. Tao! Oh! Tao! Kung mahimo ang saha. Hello, Tay! Kung sila, tahan niyo. Jonathan. Ako pa itaw siya. Tama. Kani, pinakalisod na dyan ako ni nga nakitaan. La. Kung makaya ninyo ni, the best na dyan kayo. Sige, tangis. Dinis ako ang tubangan ha. Ang tubangan, last. Ablehe ang teksto sa Malakyas 2:13, ika-15 nga word. Malakyas 2:13, ika-15 nga word. Teresa, kung atubangan ni mo na. Ikapila. Ika-15. 15. Tinuod! Kanang tinuod! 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 Kanang tinuod! Tinuod! Tumawad! Kanang ilak jud ka. Luwa ka na siya, luwa. Kanang luwa. Luwa jud. Si Aijin. Best actress. Aijin, best actress. High score. 5-5. High five. Kaya tayo ang grupo ni JJ Old ni Kuya Ray. Kikapoy mo! Dapat na isa! Karon, duha ka grupo! Duha ka grupo!
Kim. Okay na katabran. Hi guys. Oh, makita na siya sa YouTube. Yay! Hi mga kabugang. Please like, subscribe. Yay! Punta ko na. Shout out. Sige, napulaw na pala ito. Naligyan na ito. Magkwanta mag-hide sa gunit sa tabon. Duha-duha sa tabon. Sigunit lang sa tabon. Nakakay na nasa dia. Okay kayo ya ba? Kanantang ka. Masakay ako ya sa likod lang. Si Kuano, si Kuya Jopel. Kuya Jopel. Si Kuya Ikwe. Ay, papila na present mo dapat ang kamilihan pa. Si Owen, pagunita lang si Owen. Si Doy-Doy, pagunita lang. Pagunita sa tabon. O, si Kuan, Ian. Sa likod na, girl, sa likod. Ay, apil lang kaya. Ayaw lang magunit. Nag-hire lang may tapon ka. Okay, sige, magbuo na po tag duha ka grupo. Duha. Pwede babae or... O, tapon lang sa goal. Oh, pwede sa goal. Kasi sa goal na lang. Maximum of 10. Sige. Dali sa sikas grupo. Kim. Sa man. Hi Kim. Alin na mo, Erwin? Sige na. Angelo, Jira. Doy-Doy, Kian. Lagi ko lang. Tigtabon man na si Kian o si Doy-Doy. Ilay. Joy. Ito na rin ang grupo. Oh, dali mo, dali. Dito, dali. Dali ka, Owen. Oh, sige, dali. Napulo. Napulo. Sige nga mo, dati. Kapabeta pula. Naantay. Wala si Puting. Sige na. Wala si Puting. Wala si Puting. Sige na, Owen. Kian, dali mo ako. Dali mo ako. Sige na, wala mo. Erwin. Jira. Dute. Sige na, ano mo. Ate pala, ate. Last na ni. Ate Olive. Last na ni. Pwede sila dalanin tubig din eh. Si Gigi o si Kuano. Yung tubig ka. Nakaliwag ka. Yade, purang balik-balik lagi natin sa mga lagi. Grupo ni Joy, diri sa Pikas, grupo ni Totet. Sige na. Sige na mo. Dapat maximum of 10. Napulo na pulo. Yen, dali ka Yen. Ila Joy. Yen, Ken. ila Joy ka. Kuya Ray, Tagaan mo, Ken. dali. Ken. Isang asa mo. Basta kayo maabot ng napulo. Ted, magbutang sagol mo diyang babae. Babae, si Kayla, Kati, Apin. Berlin. Kayla, Apin na last na nila. Present. O, diyan ka present. Dinak si Dinak. Hi Kayla. Megan, Ay, Apin Ka. ko lang ilahatin mo. Pila naman mo, ihapad naman na present nila mo. Pagalit Okay, rin. Naghanap yung babae.
Ate, gunit lang mo. Wala pa na napuno. Gangi mo, gangi. Dungaki ba yan? Ha? Ikaw, dungaki ba? Grand ba? Wala napuno na. Napolo ha, napolo. Angelo, Oh. Angelo, Kuya Jope. Sobrang. Yeah, palihog lang ko yan. Gunit lang sa hapon. Gunit lang. Musta inyong kuhan? Inyong dula? Okay ra? Okay ra inyong dula dire? Okay ra kayo eh. Oo, mayo kayo. Oh, isa. Si Angelo, typical. Uy! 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 Dili mo, tunga. Tabunin ni Mami. Salamat kayo, lami kayo. Ay mga sister. Yeah! Ay mga sister. Sumpay na rin yan. Sumpay na rin. Ay, nakabalo na ko. Ted, Ayaw, wala katay yun. mo sa mga padre. Ako may leader, ako Ay, pasang tabon. Sige. Paminaw mo. Paminaw. Lagi daw. Kim, oh. Sige na, Kim. Ay, napamasinin. Tabon, nasa itong tabon. Ako tabon, be. Ako, kamadali, Jira. Pila mo kabuk, Jira. Tabon? Napulo. Okay, five. Tabon eh. Dili na may tabon diri sa kuan, tara, asto nga. Para dili mo sinundugay. Okay. Manaya may karon magtabon mi sa mga taong walking. Unya, kuan ma. Uy, bawal! Si Ate Lalay no si Kuya Jonathan ako sa iPhone. Hi, Kat. Tama ko man. Okay, paminaw mo ha. Sa ako ha. Pamina do mo! Grupo Tote, paminaw mo. Oh, saman. Ready na, ready? Ready? Ready. Kuya Ray, ready na ko diha? Oo, sige na. Ready na? G, ang madaan, G. Ang madaan. Ready na mo, Dags? Ready na? Okay, ready Oh na. my God. Carol, Ako'y bahala dire. pesa ko yung pagkain. Sige. Ay, wala pa! Chikay, hawa nila Chikay. Okay, ani. Kami na sa mga kami. Pamina do mo! Okay, sige. Ikaw sa bata. Mo ni? Ha? Okay. Okay na, Dags? Okay, Tote, paminaw mo. Inaw. Kaya nga ni, karon ang inyo hanapang gigunitan, may book of Bible stories. Karon magsultik ko og page. Sa matag page nga akong isulti, makakita mo picture. Ang picture inyuhang sundugon for 10 seconds only. Dapat matanan? Ha? Dapat matanan? Ako yung gunit, be. Depende kung pilay na nga nila sa picture. Oras ko presente. Ako'y direktor, ako'y direktor ra. Ako'y direktor. Namin props sa lingkuranan. Namin props sa lingkuranan ha. Karon, Depende sa tao eh. Sige. Pinosa! Uy, Pinosa! Grupo ni Kere! Hindi, Pinosa mo! Gigi! Pangit. Pinosa mo ha! Pag moingan ka o times up na. Times up Laki yan, ano? ha? Yeah, for 10 seconds. Kamu, crowd mo, crowd. Crowd or hayop, ha? Oh, babay lang. Tapos, Paminosa! Wala yung kilaya! Wala yung Kinahanglan mo pag naka-form na mo freeze mo ha? Freeze. Unya, hawanan ninyo. Ayaw ka lingkod. Pakita nila tilalin kung kinsay nag-perform. Ano, kay kung diri jud o. Hawanan ninyo ha. Oy, kaning nagulit og kuan, habol kung hawa mo pag mayroon ako nga hawa mo, hawa ka ha. Okay, ready? Ready? Okay. Tanawa ang Oy, paminaw sa mo. Tanawa ang picture sa page 9. 10 9 8 Ingay, tayo, ingay. Ingay, tayo. Pagsuga mo. Sabi, dapat wala si Apil sa walking. 10 Gagawin mo. 10 9
Page 9. Page 9. Ben! Tingnan mo! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Freeze! Freeze! Oh, hawak. Tara, tinalim ka, Jonathan. Kasi nasa picture. Tanawa picture sa libro, page 9. Tanawa tinalim. Tanawa. Page 9. Hawa ang walay labot. Hawa. Makikan sa judges. Daw? Direct sa grupo ni Ray. Grabe sungkod. Ang sa bigas grupo manggod duha ilang luwi. Wala mo tayo pila isa. Lipatin na mo, klaro kayo. Nasobrahan din, nasobrahan. Okay, so 1 point sa grupo ni Kuya Ray. Batol sa ato ang judge. Mga judge. Okay, taon. Ikaduha na ta. Ready na? Okay, rago na. Kaya lang nato niya. Ready na? Ready na? Okay, ready. Sige, magagulit ang Abre. Oy, i-close. Ano palihog nga, Kuya Ray? Salamat. Okay, palihog ko o abre sa page 108. Kasugay. Tayo ha, mag-isa dito. Ten, nine, eight, seven, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ang sa libro, please. Ay pa. Walay purong. Diri nay purong kanida og. Salamat ma. Magamit mo, Preps. Emergency. Naay class lagi andam. Suga, suga, suga. Suga. Ang inyong action walay pa. Okay, thank you. Suga, suga, suga. Sige, 1 all. Okay. Ulo, tapos sa counting. Katulong? Ready na sa katulong? Kapag Kuya Ray. Isa na. Hoy, ginsa, pagbabae. Sige. Kopyahan ninyo ang larawan sa pahina page 40, sa pahina page. Sa page 41 o 42. Isa lang ako pakte para madali. Dili oy 64. Dali, dili mga bilis. Mga bilis. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 2, 1. Gitulak ako ah, gitulak. Page 41 to 42. 41 to 42. Freeze ha, freeze. Freeze ha, freeze. Disqualified na mo ni Hop. Anay kani, wala mo gitin sila na ah.
Agay. 2 points ang grupo ni Yayek. Ay, wala kay kanang sa cellphone nimo, matanaw nimo ang picture. Ay, or libro lang nga istorya sa Biblia para namoy kopya ni Kuya. Kato nang daan sa bata. Dito itong bag-road. Alam, iyo mo bitaw mo. Bitaw pa sila ko. Paminaw na mo. Paminaw na mo ba? Oh, sige, sige, sige. Open. Ops, pag-asa na yung sakyan na kayo magawas. Grupo ni Yayek, pag-asa na. Kate. Excuse me. Ikaw mahal na kay kopya? Ako, girl na mo? Babay na, babay. Dodong. Saan? Pa. Nagbali daw kwarta te. Mosh, walang tapos sa istorya sa Biblia. Pag God and prepare isa, para ilan lang. Katungdaan? Naman daw yung sikod. O, na daw siya. Katungdaan ha. Pila na score? 2 points sa grupo ni Tutit, 1 point sa grupo ni Kuya Ray. Wala pa, napulo ni Kabuok. Kin, smile Kin. Kaduha pa ko. Smile. Wala na kampat. Wala lagi na kampat. Si. Kamata ni mo ate, kampat. O sige buhat niya. Kampat dai. Saba. Gano? Kampat no kay mong ginano. Sige. Ano sa ka magod? Sige. Ready na? Grupo ni Tutit, ready na? Grupo ni Kuya Ray. Ready na? Okay, sige. Dahil natakaroon sa number 4. Ikaw pat na ni ha? Hoy, tanawan yung props kasi nawala ha. Tanawan dira, unsay nga dira ha. Borloloy, polvos, lipstick, o kuan, sol. Pag-outal. Ikaw. May makaon na pili. O katong kahoy-kahoy sa bato na. Okay, sige. Ikaw pat na ta. Karon paminaw pag-ayo. Sige. Abrihi ang libro sa lesson 112. Story 112. 15. 14. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. time's up. Time's up. Freeze. Is a freeze. Ang Mollyhawk disqualified. Please judge. Freeze ah, Mollyhawk. Berlin. Taraw nga nagnang nga. Puro bali. Walay tao sa likod. Ang kanang sa likod ni Apostol Pablo dapat na ay mga tao. Ang dool-dool na lang sa ilaha. Ang dool-dool. Oh, na barko diri ka sa. Tepal, ikaw. Freeze lang ha, freeze lang. Okay, nag-judge ka ng judges. Time. Time. 3-2. 3 para sa grupo ni Tote, 2 para sa grupo ni Kuya Ray. Okay.
Lima na ta. Sa 3-2. Inya ka lima. Ikalima na ta story. Sige. 3-2. Sunduga. Hello. 2-3, 1-3. Ready na? Sige. Sunduga ang naa sa Hulagway sa Istorya 52. Istorya 52. 15. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Time's up. Wala na. Dire daog. Sila ay kitchen. Kamuhay kitchen. Time's up na. Naglihok pa ka. Di, nagpuro man sila naglinya. Okay. 4-2. 4-2. Okay. Sige. Dire na ta sa sunod. Dire. Puro po ni Yayi. Kopyaha ang naa sa istorya 30 ay mali. Kopyaha ang istorya nga naa sa 63. Istorya 63. 15, 14. 12 13. 13, 12. 11, 10. 9, 8. 7, 6. 5, 4. 3, 2. 1. 0. Time's up. Okay. Atong tanawon. freeze. Wala ilabot, pakawa sa... Ang dire. Ay, mali. Ang kanisa, naghawa ka siya. Ang dautan dapat direct Manghawak. side. Manghawak. Dili, ang kanang babae, di mo dili. Kini siya Mag-away. dito siya natubang. Tuwara man ang bata. Hindi mo magalaw sa bata. Ikaw kay dito. Dito ma. Hindi ka dito ka na dito yung bata sa sir. Dali ang daw sa pika. 5-2. Oy, ipaglapan ko nila sundang na sinilas ni Uncle Jun. Tinakos ka ni Uncle Jun na sinilas. Pakita na. Game, or na game, or na game. Okay, sige na, paminaw na. Okay, ikawalo na niha. Sige, palihog, tanawa, ang naa, palihog sunduga, ang hulagway, nga naa sa istorya 19. Dili na mo. It's istorya. Istorya 19. Props, gamiton. Ang props. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mana? Okay. Ang inyong hakop kay walay pandong. Itaguan ninyo inyong props. Dapat inyong hakop na ay pandong kay tatay na siya. JJ na ay pandong. Lang hakop. Saan na yung hakop?
Okay. 6-2. 6-2 na ha? 6-2 na. 6-2. Hapon! Laruhan nila yung props ba? Okay. Ginahanglan jud ang props. Kung mahimo. Okay, karon. Sige, makapas pa mo. Makapas pa mo. Sikay, ayaw pangilabot na ha. Sorry. Ano pangablan? Okay. Karon, sundugan ninyo ang hulagway sa Istorya 89. 8 na. Istorya 89. 15. 14, 13. 12, 11. 10, 9. 8, 5. 3. 2, 1. time's up! Ayaw lihok. Sabihin, Mana sila'y lamisa kamo bangko. Lamisa may nagilintuan mo sa sili bangko. Para ilang wata na was video. Ay lagi sus na yan. Ando. Kanang ilak jud. Sa luwa. Okay. may tayo ang grupo ni Gigi Only. Kuya Ray. Di ka po mo. Napatay isa. Karon, duha ka grupo. Duha ka grupo. Dire o dire. Umanas mo, umanas mo siya. Dahil ang Isa.
Sige na. Patay sa iyo na rin. Di ba lang sa'yo ba yung ko ayaw niya kahit kainin mo? Okay, Pisas, palang. Sige. Bago mo ito. Paano isira nila ng bintana para di na sila kakita rin. Sige, sige mo na ito. Sige, ito naman. Pang namin CCTV. Namin CCTV. Okay, sige mo na tao na. Dire naman siya sala, sila ka na ng bintana. Lihog lang sila ng bintana. Secret. Lihog lang sila sa bintana. Pero kanang honesty na ha, honest lang. Ang patay, ang suga mo nagipatay, ang pintana isira. Ang bintana lang patisira. Kwarto na lang sila. Kwarto na lang. Pwede ko maghangyo isa ka Sergeant at Arms, magbantay sila dito, magilis lang ulit. Lihog taas, Sir Kite. Ha? Siyempre ang bintana. Kita. Isa naman, Sister Pete, okay na? Okay na? Isa lang kita po, maghilong mo sa ta. Kaya ang tubag ani, mula na sa katapusan mo gawas. Hilong lang ta, no? Round 1. Ako dito na iya katapilid ang nakita sila. Dula. Okay.
Sunod. Sergeant! Sergeant at Arms. Okay, ready? Go. Say your speech. Last na rin. Go. Natiman ina kay mo po na imo i-relate ito sa sunod po. Tawin ta. Okay. Ready? Go. Ina, go. Kasi may ikwan. Ikaw, Tek. Sila, dali na kayo niya. Sayo na kayo. Dira ka sa lalaki, Kinda. Kasi naknak. Oh, brother. Dali na yun. Sayang na kayo nila. Dako. Dako lang. Si Maymay lagi, si Maymay. Yeah. Isa lang. Ikaw participante pa rin ang grupo. Sige na, May. Sige, May. Sige, isa. Parang dili na kayo. Sa ulo. Nilay. Nilay. Sa tumatulungan. Kulang balik. Ate pala. Tulong. Ate pala. Ate pala. Sige na. Ate pala dito, DJ. Sige na, kamalo ha. Kayo na kayo, Tek. Medyo ilagay mo. Kamalo ha.
Okay. Okay, ready? Okay, ready? Go. Naglagan! Naglagan! Bikingan nato ng bagong kasunod. Wag kayo mag-answer namin. Okay. Ready? That's it. Go. Attention, attention. Uy, uy. Kanya, kanya. Atong pag-awasan na ng atong bagong minyo. Ala, bikingan nato ng bagong kasal. Bikingan nato ng bagong milyo. Ay, kamay. Kunya, tanaw na mo si Dilay kung unsa iyang reaksyon. Kunya, una-una kung unsa na nga surya sa Biblia ang iyang himuon nga aksyon. Kinsa, oo, kaya sa Biblia ang istorya. Ready? Ready? Go. Tanaw na si Baba Kinsa na man tanaw. ka? Kinsa man ka? Dapat sa dihang iyahang gi patay si Kuya. Tama.